ug aron mas mulig-on pa atong depensa ug proteksyon batok nining Delta variant, kapuso mag-exercise na ta. Sa mga kapuso, no excuses bisan kung sarado ang mga gym ug mga studios din ha for yoga and other exercises. Mamahimo gyapon kamong maka-exercise sa inyong mga panimay. Busa sa mga fitness enthusiast diya sila nga interesado, pwede kaayo nga sila sa mo share sa ilang 2 to 3 minute nga fitness routine. Mamahimo gamiton #3minutefitness ug #GMA Regional TV Live. Ilang i-post ilang mga easy to follow steps nga atong ipaambit sa atong mga kapuso.